Hi. Just 3 minutes na video. Um, let's talk about unsay imuhang willing i-give up. As we know, nag-start ta sa negosyo, no? Hinumdumi pirmi nga negosyo ni imong giapilan. Hinumdumi pirmi nga sa negosyo kinahanglan imong atimanon ang negosyo. Kung imong pasagdan, malugi jud ka. No, as example sa negosyo, sari-sari store, kung dili mangabli, wag siya halin. So, unsa kung pasabot sa unsay willing nimo i-give up. No, taga na to example na story. Aron makaabot ka sa ibabaw sa usa ka bukid, kung mountain climber ka, o bisag hiker ka, o bisan o mountain climber, o bisag kuan biker ka nga mosaka lang sa bukid, nahay daghang i-give up na or willing i-sacrifice. Na una, na kinahanglan nimo biyaan ang imuhang starting point. Kung di ka mo biya sa imuhang gibot na himutangan, di ka kaabot sa ibabaw. So una na nga imong i-give up. Ikaduha, kinahanglan ka mo hatag og kusog. Kay going up is not easy, no? So kinahanglan ka mo tindak kung nagbike ka, mukatkat kung mountain climber ka, o mubaktas kung hiker ka, di ba? Another nga imong i-give up is ang imong comfort zone. Komportable man ka kadung nar ka sa ubos, pero dumi samtang ni saka ka kapoy. Kung nagbike ka, magkabugat ang imuhang tindak. Kung naglakaw ka, magkasakit ang imuhang tiil, no? Pero ingani, nganong ang mga tao ganahan magyapon moabot sa ibabaw, ug anda man sila buhaton ng bisag unsa, kay andam sila i-give up or i-sacrifice. Ang angay nila i-sacrifice aron moabot sila sa ibabaw. Ikaw, nakay gusto maabot si imuhang kinabuhi gamit ani nga negosyo? Unsay andam nimo i-give up? Dili pwede sayon. Walay nang dato sa sayon. Kung naman ganyan na dato nga sayon, illegal na. Kung naman ganyan na dato kay sayon, swerte na. Pero kung magsalig ka sa swerte, kanusa pa ka ikaw ang makatunong sa swerte? Kung ikaw magani na swerte, hantod kanus arasad na kuto imong swerte. Okay, time is up.